Happy Sabat ug maayong buntag sa tanan nato nga mga kapaglaom. Usa ka pribilehiyo ang mahimo nga speaker sa atong promotion niining adlaw igpapahulay. Ako na yung gipaabot ang akong pagpasalamat sa atong buhi nga Dios ug ingon man sa ato nga mga kaubanan nga diin nagmugna niini. Ug ingon man ako sad nga panimbaya ang mga kaubanan nako diha sa Northeastern Mindanao Mission, especially sa atong mga administrators, directors, and also our co-field workers. Happy Sabat sa tanan. Mga kaigsunan, ng atong promotion karon, dalhon ko kamo sa akong first love ng ministry since nga ako nakaabot o gikan pa sa pag-abot nako dito sa Mountain View College. But gusto nako nga dadon mo mga kaigsunan sa atong ministry nga kinahanglan nato apilan kay kadaghanan nato mga kaigsunan wala gayod naglantaw niini or wala nato or na miss wala nato na kita mga kaigsunan ang dakong bilin niini. Ang ato day mensahe ning kabuntagon o atong promotion gitay tulan nako setting your mindset. Ang atong mindset mga kaigsunan dako nig kalangkuban sa atong buluhaton. Especially kung atong butangan ang atong mindset ug positibo, siguro positibo pud ang resulta. Ug ang atong teksto mga kaigsunan makita nato diha sa pinadayag ug ipidayag 14 bersikulo 12 nga nagkanayon. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagmatinud-anon kang Jesus. Sa di patamo padayon ako imbitaron ng tanan sa pagdungo sa ulo alang sa pagampo magampo ta. Mahigugmao na mga Dios dako kaya mong pagpasalamat nining taknaa nga kami nakatigom na usab sa pagpaminaw sa imong pulong niining adlaw igpapahulay gihangyo namo ang imo karon nga grasya, ang imong panalangin ug labaw sa tanan og Ginoo, ang imong pag-uban. Gamhi kami og kining among mensahe nga madunggan karon, maghatag ka namog tubil sa among pagpadayon nga madasigon nga mubuhat sa imong buluhaton sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga personal manluwas. Amen. Mga kaigsuonan, mag-isgot tag mindset. Naglangkob kini kung unsa ang ato nga panglantaw. Kung positibo ang atong panglantaw, ang ato pong mindset mga kaigsunan positibo. Bisan pag unsay mo abot ka nato, gahuna-huna ta nga kini usa ka butang nga negatibo, mga kaigsunan, kung ikaw dunay mindset, makakita gyud ka og positibo niya ng butanga or kanang butanga mahimo gayod nga imuhang malantaw nga positibo. Si Mrs. White nagingon from This Day with God, page 161 nagingon, ang tinuod nga Kristohanon usa ka alagad ni Kristo. Praise the Lord. Ang iyang buhat alang kang Kristo kinahanglan nga hingpit nga mahuman. Dili niya dawaton ang nabahin nga kasing-kasing. Siya nagdahom nga ang atong buhaton ang atong labing maayo ug walay bisan unsa nga matinumanong gibuhat diha alang kaniya nga dili importante sa pananaw ni Kristo. Mga kaigsuonan, this Harvest 2025 nini tuiga, kitang tanan nakiglambigit mga igsuon. Andam na ang atong mga care group sa pagbuhat, andam na ang atong mga care group sa pagwali, andam na sa pag-Bible study, apan akong pangutana mga kaigsuonan. Kung kita nag-andam, mahimo gayod, bakaha ang kadaugan? Yes, of course. Muna mga kaigalaan, kung muapilta sa wali, dili po nato kalimtan kining atong publishing ministry. Kay usahay, grabe ang atong pag-support sa buhat, sa wali, grabe ang pag-support sa Bible study, sa care group, unya, kamay ra nga atong pag-support sa publishing. Pero mga kaigsuonan, kung atong buhaton nga sa diha nga magwalita,
Sa diha nga mag-Bible study ta, ato pod nga apilan og publishing o literature ministry, atong makita mga kaigsuonan, mas mudako ang impact sa atong buhat. Busa mga kaigalaan, ang atong mindset, tanaw nato kung unsa ang pinaka-epektibo nga atong mabuhat aron mapadali ang pagbalik sa Ginoo. By the way, kining mindset nato nga tawhanon, kinahanglan nato irison. Kabantay mo mga kaigsuonan, kining nga mga mindset, kung naay problema, magsige ingog, problema na sab. Naay gitingil, hilabi na sa atong mga kaigsuonan o mga kaubanan ng mga literature evangelist, kini balibad na sab. Naay ampo kadlawon, bilar na sab. Naay pagsulay, zero na sab tani. Dunay wali kada bulan, wali na sab. Duol na ang closing, kwanggol na sab tani. Dunay i-cancel, diskoryo na sab. Dunay amutan, amot na sab. Mga kaigsuonan, atong goal sa bautismo na sab. Kanus pa man ni mahuman, pastor. Mo ni ato mga pangutana kanunay. Mga kaigalaan, hinumdumi panalangin ba ning tanan? Panalangin ning tanan mga kaigalaan. Mo na nga kung muabot gani ni sa atua, hinumduman na to. Nga kini mga igsuon, dili maayo. Kining dili maayo o panghuna-huna nga negatibo mga kaigsuonan, kung kini ang atong mindset, makahatag yun ni kanato og dili maayo nga resulta. Kabantay mo, sige ta og pangutana, nasab sa mga butang nga niabot kanato. Apan wala koy nakita nga tao o wala koy nadunggan nga tao nga sa diha nakabaton og panalangin mga kaigsuonan, ingon panalangin na sab. Wala. Tanawa mga kaigsuonan. Muna nga kung galing in-ani ang mindset nato, dili gyud ta mapanalanginan. Dili gyud ta mapanalanginan sa Dios. Kay ngano, muhatod kini nga panghuna-huna sa pagpangalagad nga bugnaw. Ug mawala ang atong excitement mga kaigsuonan sa paghinagbo sa atong Ginoo nga si Jesus. Maong dili gyud masipyat mga kaigsuonan Biblia nga daghan gayud ang mahimo nga maluya sa pagpangalagad. Kay ngano nagsige tagtuon mga kaigsuonan og butang sa atong hunahuna og negatibo nga mindset. Ang balang kasulatan o ang Espiritu Santo na nagingon, siya nga diha sa iyang buhat nakasugat sa mga pagsulay og mga pagtintal. Kinahanglan nga nakaganan siya pinaagi niini nga mga kasinati. Tanawa mga kaigsuonan, si Mrs. White padasig kanato nga kung galing makaagita ni ining mga butanga, hinumdumi nga kita sa diha nga muagi na dili tama alkansi makaginansya nga makakaton sa pagsalig nga mas determinado sa Dios. Kay kung ang pagsulay mo abot des itong kinabuhi mga kaigsuonan, kana siya muabot sa tong kinabuhi, duna na say lesson nga itudlo kanato. Mao nang giingon dia nga damur unta ta nga mosalig sa Ginoo. Determinado mga kaigalaan nga mosalig sa Dios. Kay ngano, kinahanglang bation niya ang iyang pagsalig sa matag gutlo. Matag trabaho nato. Matag apil nato suwali, dili na tungod kay maayo ta muwali, apan tungod kay maayo ang Dios. Amen. Sa diha nga moapil ta sa literature ministry, dili tungod kay maayo ta mo sales talk. Apan tungod mga kaigsuonan, kay sa matag gutlo, ang Dios uban nato. Mo nang pahimangno or remember mga kaigsuonan, hinumdumi kini. Ang Dios karon makanunayon sa pagbuhat og reformasyon og tabang sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Dalaygon king Ginoo ni mga kaigalaan. Kini nga atong Harvest 2025 sa diha nga nakadungog ko nga ang matag mission dunay 10,000 ang akong gihuna-huna gyud mga kaigsuonan nga kining mga buluhatuna, kini nga buluhaton
nag-andam kanatong tanan tungod kay pinaagi niini mapadali nato ang pagbalik sa Dios. Mo na nga og wala say kagahom sa pag-usab kita. Walay gahom ang Ginoo usabon ta kung kita magdumili. Mo na nga kung ang atong hunahuna always negatibo mga kaigsuonan, mahimo gayud nga negatibo o dili ta mahimo nga successful sa atong mga plano hilabi na sa buhat sa Ginoo. Dungag pa diha mga kaigsuonan, ingon ang balang ang Espiritu Stagna nagingon, ang matag tao gikinahanglan sa pagbuhat sa buluhaton nga gisangon kaniya sa Dios. Kita kinahanglan nga mangandam nga andam sa paghatag bisan sa gagmay mga pagserbisyo, pagbuhat sa mga butang nga kinahanglan nga buhaton sa usa ka tawo ug ang pagpauswag sa gagmay nga oportunidad. Mo niadto nga ngayong buhaton, bisan pag-asa ta mga kaigsuonan, bisan pag-asa ta dadon sa kinabuhi, muapil ta sa buhat sa Ginoo. Mga kaigalaan, dili nato kalimtan nga atong gamiton ang matag oportunidad para sa buhat sa Dios. Kung kinilang ang mga oportunidad, kinahanglan nga magtrabaho gihapon kita nga matinud-anon. Una man tay gagmay. Sa atong kabisi mga kaigsuonan, uban ka nato daghan kayog obligasyon sa kinabuhi. Apan ayaw kalimti nga kinahanglan ta muhimo og mga buluhaton. Mga kaigalaan, unsa kaha no? Kung duna lang tay usa ka oras para sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, ato ba nang gamiton? Yes! Kay kanang usa ka oras nimo, dako na kayo na mga kaigsuonan nga ikatabang. Sa Bible study, kung nakay sa ka oras, dako na kay nagagi. Sa pag-literature evangelist, sa pagbuhat sa publishing ministry, kanang isa ka oras nimo mga kaigsuonan, isa ka office nimo masulod, daghan ka na og maduulan nga tao og mahanyagan sa pulong sa Dios o sa libro o sa sulat pinatik nga imong gidala. Mga kaigalaan igsuon, mga kapaglaom, siya nga nag-usik sa mga oras, mga adlaw mga semana, tungod kay dili siya andam sa pagbuhat sa buluhaton nga anaa sa iyang kamot, bisan pag maura kini kayano, kita pagatawgon sa paghatag og husay ngadto sa Dios alang sa iyang sayop nga panahon. Mga kaigsuonan, dili ko gusto nga kita nga nagpaminaw karon, naglantaw karon, mahimo ta mga kaigsuonan nga makulbaan tungod kay atong gising-singan ng oras. Mga igalay suon, bisan pa sa gagmay nato nga mga buluhaton nga mahimo nga matabang sa buhat, buhata mga igsuon. Buhata. Hinumdumi, ayaw ninyo basta-basta ang atong pagpangalagad sa Dios. Ayaw ninyo basta-basta ang atong pagpangalagad nga daw dili kita sigurado sa atong adtuanan, atong paningkamutan nga sa matag adlaw, atong hunaon nga daw duol na kayo ang atong ulianan. Dili ta sama sa mga uban mga tao mga kaigsuonan nga gilaay na sa pagpangalagad, apan kanunay tang mainiton. Kung naay mga pre-LMS or LMS program, apil para mas mudasig ka diha sa publishing ministry. Kung na mga layman's training, apil aron mga kaigsuonan madasig kag samot unsay mga pamaagi aron imong mamaster ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mga kaigalaan, mga kapaglaom, dili na kinahanglan ang sinultihan nga one day at a time sa atong panahon. Kay kinahanglan karon mga kaigsuonan, double time, every day, every time. Kung kita naghandom nga duol na o pabaliko na gyud nato ang Ginoo, mao ni ang atong buhaton mga igsoon. Busa pinalangga ko mga kaigsuonan, atong bisihon ang atong kinabuhi, ang atong matag atong kinabuhi mga kaigsuonan, atong bisihon kay nasayod ta nga sa diha mga kaigsuonan nga magabuhat ta sa buluhaton sa Ginoo, dili gyud may mong sayang
ang atong gihatag kaniya o gihatag nga oras diha kaniya. Sa walang kamot, ang espiritus tagna, spirit of prophecy, sa tuo nga kamot, ang pulong sa Dios, ang pagsangyaw sa mayong balita, mga kaigsuonan, pagkanindot kayo. Nga imong gibuhat gyud ang tanan nimo nga mahimo para sa buhat sa Ginoo. Kay numdum ko mga kaigsuonan sa atong publishing director dinhi kanhi sa Northeastern Mindanao Mission, si Sir Samson Andrade, iya kong giingnan nga gipadasigang ko niya nga ako yung i-introduce sa distrito nga dili lang wali apan apilan pod nga ang tanan nga mga membro moapil gayud sa buhat sa literature ministry. Gani mga kaigsuonan, matumpaniya, ang spoken word o ang written word mag-uban gina siya. And yes, it is true mga kaigsuonan. The written word and the spoken word must go. Must be ato gyud na siya nga gamiton. Atong dunganon mga kaigsuonan. Kay kung ato nang hunahunaon nga samtang magwali ta kana magwali bitaw ta mag house to house magita na namang iti pambisitahon para nga mo invite nato sa tong wali. Lisod kayo mga kaigsuonan mo ingon kag Bible study ta. Pero pag abot nimo didto sa Panimalay imuhang hanyagan mga ma'am sir, usaday ko ka representative sa Philippine Publishing House sa Home Health Education Service. Mga kaigsuonan, makadayon ka and then try to invite them sa kaming nga wali. Wapo mga kaigsuonan, ug maayo nga pamaagi nga makahimo ta sa pagdani kanila sa pag-apil. Ang Christ Object Lesson, page 146, nga to sa mabasa sa Call for True Ministry 119, paragraph 1 na ingon, siya naghandom nga ikaw makaduol kaniya pinagis pagtuo. By faith alone. Nangandoy siya nga magdahom ka og dakong mga butang gikan kaniya. Siya nangandoy sa paghatag kaninyo og panabot sa temporal ingon man sa espirituhanong mga butang. Makapahait siya sa salabutan, makahatag siya og taktika og kahanas, gamita ang imong mga talentos trabaho, pangayo sa Dios og kaalam og kini ihatag kanimo. Mga kaigsuonan, kung ikaw karon nga naglantaw niini, wala ka pa nakahimo sa pag-apil, tinud-anay sa literature ministry o pag-publishing ministry. Giaghati ka, gi-encourage ti ka mga kaigsuonan. Nga sa diha nga moapil ka sa wali, moapil ka sa Bible study, moapil pud ta sa publishing ministry. Kay kini mga kaigsuonan, wala ta nag-ingon nga nag-iapkup-akup na to ang buhat. Apan atong giapilan mga kaigsuonan ang buhat nga mabalansi ang pagwali o ang spoken word o ang written word mga kaigsuonan. Sa diha nga ang usa ka tawo nahigugma sa Dios hilabihan ug siya sa iyang silingan sama siyang kaugalingon, siya dili mo hunong sa pagpangutana kun kana nga iyang mahimo makadala og daghan o gamay. Buhaton niya ang buluhaton ug dawaton ng suhol sa nga gitanyag. Dili siya maghatag og panig-ingnan sa pagdumili sa usa ka trabaho tungod kay dili siya makasalig sa kadako sa suhulan sa iyang gihuna-huna nga kinahanglan niya. Mga kaigalaan, pagkanindot kayo, kung do not tayo desire nga padaliun ang pagbalik sa Ginoo, o do na po tayo desire mga kaigsuonan nga daghan ang atong makabig tiilan sa Ginoo, pauban na to diha sa gingharian sa langit, mga kaigsuonan, pagkanindot kayo lantahon. Imaginon kana nga panghitabo. Kung pananglitan mga kaigsuonan, nini mga takna, mubalik ang Dios, ang akong pangutana, unsa kaha ang atong buhatong dagan? Siguro mga kaigsuonan, dagan paduol, ugunta, dili dagan palayo. Kung ang atong giisip, ang atong kaugalingon karon mga kaigsuonan linuwas, nakaambit rata sa grasya sa Dios,
Dili ni nato angay mga igala, igsuon, mga kapaglaom nga hinakog kung dili ato gining i-share sa uban. Muna nga kada tuig dunatay Hope Impact. Dili lang sa Hope Impact ta mo apil mga kaigsuonan sa pagkatag-katag sa pulong sa Ginoo, apan mga kaigsuonan kada adlaw, kada simana, kada bulan. Mga higala igsuon, the threads are woven into his whole religious life. If you have too much dignity to work for yourself for small wages, then work for the master. Give the proceeds into the Lord's treasury. Make an offering of gratitude to God for sparing your life, but do not on any account be idle. Mga kaigsuonan, matupad niya, paghimo og halad sa pagpasalamat ngadto sa Dios sa pagluwas sa imong kinabuhi apan ayaw pagtinapulan. Ayaw pagtinapulan, igsoon. Trabaho gyud ta. Bisan sa kabisis kinabuhi, trabaho ta. Ug mga kaigalaan, ang mindset nga angayan natong i-mindset mga kaigsuonan, kini nga mindset, akong kinabuhi alad sa Dios. Naay buluhaton, tabang, pag-ibanghilyo, pagdaog og daghang kalag. Literature ministry, kinahanglan mo apil ko. Pagbalik ni Jesus, atong dalion. Mao ni ang mga mindset, mga kaigsuonan nga nindot, naay pagsulay, salig lang sa Dios kanunay. Unsa pa? More souls, more sales. Pirming positibo sa buhat kanunay aktibo. Sa buhat walay bagulbol, pirmi makabot ang goal. Praise the Lord. Sa buhat sa Dios kanunay busy, sa pagbalik ni Jesus kanunay ready. Wow! Mga kaigsuonan, kung mauni ang atong mindset, wala na tay kapanahunan pa sa mga negatibong butang. Mga kahigalaan, gamita ang tanang oportunidad para mapadali ang pagbalik ni Jesus. Wali, apil. O ayaw pod kalimti ang literature ministry or ang publishing ministry. Pakiglambigit mga igsoon. Kay pinaagi niini nga mga buluhaton, may sama ang atong mindset mga kaigsuonan sa mindset ni Jesus. Obstacles can't stop you if you have this mindset. Problems can stop you. The only one who stops you is yourself. Ikaw ra gyud kung magnegatibo ka. Muna mga kaigalaan, mausab lamang ang atong mindset kung kanang giset nimo sa imong mind or giset nimo ang imong mind sa langit nung mindsetter. Walay lain kundi si Jesus Christ, mga igsoon. Ang pinakamaayong mindset mao ang mindset sa Ginoo ug mauna ang akong handom kanunay, mga igsoon. Now, akong pangutana, mausab ba na ang imong handom? Unsay mindset ni Ginoong Hesus? Ang kanunay nga kalambuan sa buhat. Kanunay pagpadali sa buhat nga mahuman. O kaluwasan sa tanan. Kalipay ang pagserbisyo mga kaigsuonan o kinabuhi ang pagluwas sa mga katawhan nga diin iyang gipakamatyan. Mauna ang akong mindset mga kaigsuonan. Na akong pangutana kanato niining kagabion. Anining ka ang akong pangutana, mga kaigsuonan, niining kabuntagon kaninyo. Gusto po ba ninyo nga makabaton og sama niya nga mindset? Ibutang ang mindset ni Jesus sa imong kinabuhi. Maayong buntag ug happy Sabbath.